dili di. Baybog. Ay pagduol gak. Ay pagduol pa hinoon. Dili ka hinoon morina man ko. Dili ka magdantaw oh. Oh, morina ko nya ikaw. Moreno. Puti, ka. Moreno. Oh, see? Sige na. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was at the beginning, is now, ever shall be, world that in Ngaon tam, ngaon. Let's eat for breakfast. Sa oras nakatulog gabi iga. Alas 9 dito. Alas 9 na to. Nadunggan ninyo guys. Na ay chenso nagtingog. Nangwanday sila guys nang limpyo di sa luyo. Mga punoan ba ilang gipang limpyuan niya. Dili naman kay siya saba kay katuman chinso nga gamay bitaw para pang trim lang sa mga sanga-sanga nga nilapas na sa dili angay kalapas. Ako siyang atngan guys kay mamaliyog ko nga iyang apilon kaning ilang sanga nga niluntod na sa mo ang atop mo'y ko sa sulom nga walay pagkawala. Walay pagka puas. Tinidor man guys, kinsa may gigutom. Oh, sorry. Bisita mo daw nila. Huh? Na, bawal man mo aksip og bisita ron. Hindi na sa sakit. Ito na na ibutang bang. Kay mamawa. Nahulog ang tinidor. What do you Diyan ito. Akong papang guys. Manasa sa iyang pamahaw. Hi to my sisi Josephine Paluya, and also to my pag-umangkon Jubin. Sabot tayong pasak. Naon sa ta? Naman sudan karon. Yung sunny side up kami guys, then bula-bula. Kagabi man eh. Giluto niya, nasubrahan man. Guys, no. Hajag-hajag na guys, no. Pure buyag. Labuyag lang yung taon. Nga pa to si Jubin na. Diyan na hindi kat-kat na na. Di ba tayo na nangid na itong nagyadad do? Kasi nagdaw mo sila ba nga okay na ta? Nga ilang pangalasa. Patay, gitani ron.
Basta magdungo guys. Di tahu siguro ni pangka kantus ba Patubagan na. Hi also to my loyal subscriber, AKUNG Mars, Bernadette Paredes, og sa imong bana nga si Parerostong Paredes. Abi na mamaros ng padilya ba? I miss you both. Og syempre, hi to my 42 na ta guys. Good news. 42 na ta. Hi sa akong 42 subscribers. Thank you. Thank you so much. I hope dili mo magsawa sa Tagalog pa. Okay, malabara ba ta? Maglaba day tuod mi karon guys, mananik pamahaw. Nagwan ito ulan ba? Burag na siya dini dapit sa tuwa o ako lagi nang isingit. Sige guys ha, magkita-kita taon niya guys ha, kay ako nang palungon guys kay burag paduol na sa amo ang katong chinso ba, saba kay di ta magdungog, ha? Kita-kita taon niya. Gas ka o ano. Diwa sa sila mong taon kaya? Nang labo. Na sila din ang kaubos, nalapit ilang silingan pinisa. At musaka din sila sa kuan gan? Punoan? Musaka sila. Dali naman kay ano naman sila eh. Hindi man katong Ngo. mga katong kuan. Ay! Dituan ako dito katong nag-trim karon guys luyo tanan ako ba kung dool na bigid sila sa amo kay maliyugan lagi na ako nga i-appeal nila isingit ning sama sa rambutan ba nga nang giluntod na sa mo ang ato. May nagakuha sa daghan kay kuan. Sulom. Black an. Na. Sila sa avocado kay Sa bukado sila. ilang amot ila siguro ng kuawan o baguhan na. Di pa man masultian ba? Saba pa man. Uy, try ko no. I-try. Nanguan sila kay I-try ko no baka nalaki na lang ubos. sige to man sa dito lang yan. Bisog ko pa naman. Kuan ni sila kay gisugo ni sila ni sila. Ano siguro nagreklamo mo ba? Bisa to kuan ni din sa gilid. Dali naman ni adin. Oo, margisar man ka kuanan ba? Ano dili? Punoan. Tawag ka raw, tawag ka palihog. Pwede naman tawag, doon naman na. Ito man, di na ako makita sa kuya. Kung nakaubos, di na ako makita. Hindi na, ni action siya din ilang ni silingan. Yan, silingan na, naman good. Ato rin, isa ka no? Parang isa baka na nasa ubos, testing raw, na aganan niya. Ito, lagi siya dito, di na ako makita. Kailangan kay dahon. Ay, lang, uy.
Burag yung ko ano nang kaning dininapit kan silingan kay. Yung paungan. Kaya kung nagkabalo palang nagiging ang kanilang arambutan mo, kuan giday ni siya. Oh, ano mo nagpahinayak diri ang kuan ba? Libre ang tato, bahala din mo kapyot din ang yang sanga. Ay, wala may atop na iyang disturbo. Naan siya sa kuan, na-focus sila sa avocado. Gano'n na. Hindi na ko siya matawag, ganito man dito. Hindi ko sa kalaki lagi nga. Lagi to at dito siya ubos. Oh, nindot kaayo. Atar pa man sila oh. Masabi ba, ingan magka nga ikuan ng tangkal. Ang tangkal, ni silingan. Maigo man sa... Maigo sa ilang pinutlan ba? Kay naaba tungod sa sulod sa ilang luti ang mga sanga oh. Paiwas lang. Saan ba sa ninyo? They are busy nga. Ilan sa naning giiwas-iwasan po ng mga punuan ba? Ang tigtungod, magundaan agad, may pagtanom nila. Burang nadungan na man siguro ni kan. Yan nga naagig kay space. Sakwan pa for new message. Lansunis. Lansunis? Kuan na kayo? Labong na kayo? Wow. Namunga naman na ilang kuan. Guys, ilang lansunis guys. Ay, makita ninyo guys. Nara guys oh. Ilang lansunis. Namunga naman di ay. Pero maglaway rami. Hindi man lagi ato. Ano guys oh. Karon guys, nag-relax pa di si Dodong katong gatrim sa kuan ba. Kanina lang kulang guys oh. Isa na lang siguro ni kapag putol mawala na diyang dapita kay tuaw oh. Tuaw gisangko na gyud siya sa amo ang atop. Sama sa akong giingon mo gyud akong gipasanginlan sa mga sulom guys. Kay sulomon baya ning rambutan labi nagmamunga na. Pasalamat kay ko kay nag-schedule day sila sa pagpanglimpyo sa ilang mga punuan. Humanag yun guys, hawan-hawan na oh, nahawan na yun, thank you kaayo kaya ilan ang naputol ang katong sanga nga gidikit na gid sa amo ang atop diri sa balay namo. Ug thank you kay Kadudong. Ug dinhi ra sab ko kutob guys, thank you kaayo ha. I hope nga nalingaw mo sa akong video karon. Ako laging gi-vlog kaning nahitabo diri sa among luyo nga nang limpyo lagi sila sa ilahang mga punuan sa prutas. So, once again guys, thank you for always watching my vlog. Bye-bye guys! Amping ta kanunay! Bye-bye da!